panawagan ni Presidente Aquino na ang gusto namo nga matabang kanang kung naamang galing tabang ni sa gobyerno ni Presidente, kinahanglan i-konsulta sa among tribo kay kami nasayod og unsa una mo ang among pagpadagan sa among pagpanginabuhian dito sa among tagsa-tagsa ka mga lugar sa Mindanao og nagkalaing-laing mga probinsya. Kinahanglan na dili maoy itabang ang nagagrabe nga pagpamatay sa among tribo, kung kinahanglan kung naamang galing kami na mga kasalanan, kasuhan lang, dili lang sikretong pagpamatay sa among mga katribo, among mga kaigsuunan. Labi na usab ang mga igsuuna mo nga mga mag-uuma, kinahanglan nga ihunong nasab ang pagpamatay sa walay saktong hinungdan nga mga kasalanan, o kinahanglan nga maayo ang orientasyon sa mga militar nga naasa among bukid nga dili na ipadayon ang pagpamatay o dili na usab ihunong na ang pagmina kay makadaot sa among kinaiyahan ang tanan mga korporasyon nga dili haom sa among tribo. Kinahanglan nga dili namo nagipanginahanglan, kinahanglan ikonsulta kun sa amo kung unsa ang gusto namo nga matabang sa gobyerno, dili mga kompanya, dili mga plantation, dili mina ang among ang itabang sa mo, kay dili kami wala kami nang inahanglan sa mga dagkong korporasyon ug dagkong mga plantation. Dili na haom nga mabuhi mi kung naamang galing tabang, tabangan mi sa mga himang pagpanguma para kana ang among mabuhi mi kung tagaan mi og mga himang pagpanguma para pagtikad sa among yutang kabilin, kay kana ang sigurado nga kami mabuhi og dili usab kami mapatay, kay mabuhi mi pinagi sa among pagpaningkamot, pagtikad sa among yutang kabilin, kana ang akong panawagan nga imbestigahan na ng mga sundalo nga nakasala sa tribo, kay kinahanglan na wala ang yun na ang pagpanumutumo og mga kaso kanang sa mga leader karon nga ginatarget na karon sa ilang COPD o operation. Kinahanglan dili na ipadayon nga mga sistema nga pagdumala sa gobyerno, kay dili na makatabang pinaagi sa among tribo katawhang lumad, og labi na usab ang mga mag-uuma nga gipamatay pod ang mga leader nga maumanay naghatag og tibuok kinabuhi sa nasod ang mag-uuma nganong pamatyon. Kinahanglan ihunong na ang pagpamatay sa among mga igsuon mag-uuma ug among mga igsuon nga mga mamumuo. Kinahanglan ihunong na usab ang pagpamatay, kay dili na na maoy sulbad ug dili na maoy solusyon nga masulbad ang problema sa nasod kung magpasulabi ang pagpamatay dinhi sa tibuok nasod, dinhi sa among diri sa Pilipinas. Dili na na maoy tubag, dili na na maoy tubag sa kalinaw ang pagpadayong pagpamatay sa mga leader, nagkalaing-laing leader sa among nagkalaing-laing usab nga katilingban. So kung unsa ang tabang
nimo presidente kinahanglan i-konsulta sa tribo o nagkalaing-laing namong mga tribo dinhi sa Pilipinas, kinahanglan i-konsulta ang gusto namo nga gipanginahanglan dili armas ang ihatag kay dili kana sulbad sa among pagpanginabuhi. Kinahanglan nga ihunong nagyud ang pagpamatay sa among tribo.